O Birheng Maria, igampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Dako kayrong pista sa simbahan tungod sa pagsaulog nato sa solemnidad sa Annunciation, ang pagpahibalo ngadto sa mahal nga birhen, pagpahibalo sa anghel sa mahal nga birhen mahitungod sa Ginoo nga magpakatao diha sa iyang sabakan. Ug kamo pa kaha mo'y hangyoon sa anghel nga mataw ang Ginoo sa inyong sabakan. Musugot mo? Sayon na lamuda. So usa kini kadako kayo nga nindot nga desisyon sa usa ka tawo nga mao ang mahal nga birhen nga mudawat nga mahimo siyang inahan sa Dios. Ug kitang tanan giauhag usab sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Uban kaniya padayon tang magampo alang sa kalibutan nga mawagtang naunta ning pandemic. Padayon sad natong pasalamatan ang Ginoo uban sa mahal nga Birhen Maria alang sa mga taong nagtabang nato dinhi, ang ato mga benefactors and donors, labi na ning sigig pamalitron sa atong gipamaligya nga slots nga hope and opportunity o prudence and healing slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero
Magampo kita. O Dios, nagbuot ka nga ang imong pulong magpakataw sulod sa tiyan ni Maria nga Birhen. Itugot na nga moyo kami, aron kami nga nagaila sa among manunubos, nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, mahimo usab nga takos sa pag-ambit sa iyang pagka-Dios. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan, o kini mao usa ka batan-ong dalaga, manamkon og anak og usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad, wala ka mubot, apan mga dalunggan nga inablihan. Alang sa pagsugot, imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog, o mga halad bayad sa sala, wala ka mangita. Sa basahon gibutan alang kanako ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Dios ko, mao'y akong kalipay, o ang imong balawdan niya sulod sa akong kasing-kasing. Katarong wala na ko tuguti sulod sa akong kasing-kasing. Bahin sa imong kamatinudanon ug sa imong kaluwasan nagsulti ako. Wala na ko ang imong kayuhimuang tinaguan ug ang imong kamaturan. Diha sa bagang pundok sa katawhan, aniya ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman
imong kabubuton. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Kay ang dugo sa mga turo nga mga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, mingon siya sa Dios. Dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako ug usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya mingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa imong sabuot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kun kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa ang mga sakripisyo ug gilisan kinis ni Kristo ug buot ipabuhat sa Dios kaniya. Nahinluan kitang tanan sa mga sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si Hari David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo,
mahitabo unta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nganong nataw ang Ginoo sa kalibutan, mga igsoon? Unsay rason? Wa mo kay baw? Pangutan alang niyang Ginoo, inigkamatay na ninyo. Nganong nataw siya sa kalibutan? Nataw siya dinhi aron iya tang luwason. Unsa may iyang luwason gikan nato, dili ang ato rang lawas, kung dili ang atong kalag, kay naulipon ta sa sala. Og unsa may hinungdan nga purti nagyungsa sa mga tao, gikan kaniadto hangtod karon, tungod aning atong batasan nga kitay magbuot unsay atong buhaton. Kamo, gasigi ba mo dihag buot-buot? Kinsay nagbuot ron sa inyong buhaton dito sa inyong balay? Kinsay nagbuot unsay inyong buhaton ngadto sa inyong mga bana, ngadto sa inyong mga asawa, ngadto sa inyong mga anak, ngadto sa inyong ginikanan? Kami sang mga pari, kinsa man roy gabuot unsay among buhaton ngadto sa mga parishioners. Nya kamo sang parishioners, kinsa man say gabuot unsay inyong buhaton ngadto sa parokya, ngadto sa pari. Pamalandongi kuno na ninyo. Kinsay nagbuot unsay inyong buhaton nganhas inyong naong nga hinatag sa Ginoo, nganhas inyong mga buhok, mga kilay, nganhas inyong mga taguangkan, inyong sigyag suksok anang mga ayudi, inom anang mga pills, pa-abort, palaygit, pabasiktomi. Kinsay nagbuot unsaon paggamit kanang imong lawas, siging gamit anang lawas sa siging sugal, uban siging suyop, siging pangabit, siging panglibak, siging pangaway, ug uban pang check up sa atong kinabuhi. Ano? Mao na nga nianhi ang Ginoo aron iya ning usbon. Kay matod pas Ginoo, wa na ko kauyon. Sige lang gyapon mugtuman anang inyong siging sunog anang mga halad, siging hatag anang 10% sa inyong income, siging puasa, siging simba, warawaras kamot, ana. Wa na ko kauyon ana, wa na ko magkinahanglan ana. Unsa may gikinahanglas Ginoo, matod pa sa atong tubag sa Salmo, hastas unang pagbasa, unsa man, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagkaninduta, may kamo karon, mutuman ba mo sa kabubuton sa Ginoo? Unsay kabubuton sa Ginoo og musimba ka? Ansa man? Muhog kas kulikta. Mo kinay unang di bitaw nga magbag-o ka, maminaw kas Ginoo, nga inigawas nimo dinhi sa simbahan, bag-o na kang binuhat kay nikaon ka Ginoo, nakig-encounter kas Ginoo. Sama ni Moises sa una, musod siya ngadto sa katong ilang gitawag og tent of the covenant. Inigsod niya ngadto, inigawas niya, magsidlak ang iyang naong. Mausa ba ang naong ba? May karon kamo, nisod mo dinhi, unsa mamog naong. Kusmoron, inigawas na ninyo. Inigumani mong paminaw aning misa, kamo mga naas online parishioners. Unsa may mahitabo nimo? Sigil gyapong linibakay. Sigil lang gyapong pangasabaan ng mga anak. Sige lang yapong panghingaan o mga badlungon, mga gahigo, mga tapulan. Maura gyapon na ang imong version. Mausap. Kay ang kabubuton sa Ginoo di man na mao. Ako sad pare, magsigi kong text sa madre. Unya, unsa sa akong buhaton, mas mo text kog padayon. Pero sige na kog ingon, magampo lang tater. Sa sige pader, di na gid pwede pader, di na gid pwede ter. Wa na jud ko ika-donate ana ba donation no di na mangayo ang madrig unsa donation man na ila kay wa na man kay sila income karon kay joke wa na goy eskwelahan online na lang. Ang ako lang punto ba
mangutana taon say gustos Ginoo. Kani bitarong atong mga nang donate nato dinhi sa atong parokya. Paminaw ko naminaw gini sila kung say gustos Ginoo. Kay daghan kayong midonate dinhi nga touching kayong kinabuhi ba? Na ay PWD, mo donate gyud sa atong palit gyud og slots, na asay masakiton og cancer nga mo donate gyud dinhi. Tingali gihangyo sila sa Ginoo nga before mo mga matay donate usa. Ana, donate sila. Na ay mga white trabaho, nga tax trabaho, mi donate. Nga gani roy pinaka touching kayo. Mituog yung akong luha pag human ako basa ani. Ako maguni silang mga kaberks. Ay, na letter. Mi palit og slot. Hope and opportunity slot. Kinsa man ni akong basahon. Address, return address. Bugo City Jail, Tatikson, Gairan, Bugo City, Cebu, March 24, 2021. Dear Father Siano Obod, magandang umaga po sa iyo, Father. Masaya kaming marinig ang bawat pagmisa mo na nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa bawat taong nakakarinig ng salita ng Diyos sa pamamagitan mo bilang instrumento. Kaming mga bilanggo kahit kami ay kaming mga bilanggo, kahit kami ay naririto, puno ng kalungkutan at problema, natulungan niyo po kami na hindi ito alalahanin dahil sa bawat araw na napapanood namin ang Holy Mass mo, Father, sa pamamagitan ng YouTube, sa computer, nagagalak ang aming puso na hatid ninyong mabuting balita mula sa Diyos. Meron po kaming bibilhing slot sa Hope and Opportunity sa maliit na halaga po lamang na sana'y makatulong sa inyong simbahan. Sana ito po ay inyong tanggapin bilang pasasalamat namin dito sa jail. Sana po ay magpatuloy ang pagbiyaya ng Diyos sa bawat tao sa pamamagitan mo, Father. Maraming salamat po, family, patuloy po kaming makikinig sa mabuting balita ng Diyos. Truly yours, all Bugo City Jail inmates. Signed, Jail Senior Inspector Chuhan is Alatraca, Jail Warden. Anha kasod sa prisuhan, hapit way kaon, hapit way kairugan sa imong higdaanan, wa kay ilis, way sabon, alimuot kayo, makahuna-huna mo pag-organize sa inyong kaugalingon to help sa simbahan. Niaga ni dinhi nga magsigig simba, ambot nakadunit na ba? Naghuna-huna pa ba? Di ba? Pagka lawom sa duot sa grasya ba, mausad ni ang kabubuton sa Ginoo nila karon pagkanindot, no? Kanindot ug daghan pa ingon ani. Kaning Bugo City Jail usa ni sa bag-o na kong awahin na nakong na-organize nga mga volunteers didto nya di sag ikupirming makaadto nila kay tungod sa gilayon. Unang igadto nako didto, mamalingaw gyud ngadto kuan nya wa pa to sila choir sa una, akong gihangyo nga la organize mo choir nya duna didtoy na jailed nga usa sa atong mga dagko nga mga government officials, alagad sa gobyerno,
siya mo ay nag-organize dito maayo, iyang gitudluan, hangtod nga nisod ang mga livelihood programs ngadto nila, daghan na kay sila livelihood program. Pagdayon akong biya sa akong ministry, sa prison ministry, lingaw na kay sila, aligre na kay sila sa ilang livelihood program. Ug mo tingali ni ang ila sang gispare gamay aron makatampo nato dinhi. Usa lang ni dili ni dako kaayo ang ilang gihatag, tingali kinakagamya ni, pero dako kay ning kalipay kasing-kasing sa Ginoo. Mura sila kadtong biyuda nga mihug og kolekta nga duha ka dako ngadto sa collection box sa templo. 2 cents ang iyang gihog, pero si Kristo nalipay kaayo ug para kuno sa kasing-kasing sa Ginoo kadto siya mo'y mihulog og pinakadako nga kantidad. So kamong mga inmates o mga jail officers diha sa Bogo City Jail, congratulations sa inyong desisyon. Ang tanan sa nato mga inmates dinhi sa ato sa Cebu, ngadto sa dinhi Visayas, Mindanao ug sa tibuok Pilipinas, padayon tang magampuay. Dinhi lang sa ato sa Liluan, mikumit ko kita dinhi sa parokya nga kada gyud buwan 10 minus kausa muadto ta didto magmisa unya muhatag og share sa atong mga pagkaon. Lipay pud kay ko nga nanay ni angkon para karong Abril nihatag nag 30,000, nanasay ni angkon para sa Mayo nihatag na sag 30,000 kay mao manay atong range sa magasto inig-adto nato didto sa paghatag og pagkaon og pagmisa aning mga almost 300 inmates. Ang mga tao ba nga magpakabana na hinoon bakante pa ang June, July, August, September, October, November, December. Basig na apa sa mo offer di ay pader ako na say angkon ana. Tag 30,000 raman, di man kay dako. So usa ting ka pamilya, ana, usa ka community. Gamay na tong tampo ba aning nagilaid sa kalisod na ang syunan kanang mga laki diha sa atong municipal jail, gisayunan mo anang ingon anak kadako anang atong opisina, kanang opisina diha ba, ingon anak kadako ang ilang puy-anan. 240 ka mga tao ang nagpuyo, 240 kanang gidako no na diha sa tong opisina. Gi adtuan niyo atong opisina dako ba na 240. Naku giunsam na ninyo siya. Duyan pader, duyan duyan nila gasapaw-sapaw mura silang mga kuan isa basta lagi iniglihok sa usa pader, alihok sa tanan. Naku nyag mahugang mo sa hunlos ming tanan. Naku nyag mangutot rin das babaw mo din siya. Dawato na lang. Kaya na raman na nagkuan man na nagdukmol raman ng naong. Kaya og dili butang agduyan nga magtupong-tupong sila ngadto, di man silang sod. Nya muhatag pagyud og donisyon dinhi. Si Maria ingon ana, ang imposible nga buhaton sa tao iyang gibuhat, gidawat niya ang Ginoo bisag wa siya mahibaw unsay sunod, basta ang siguro lang giniya Ginoo nagbuot ani. Sa dihang ang iyang anak gipatay, pinaagis paglansang sa cross nga mao kini karong atong giselebrate aning padawong na sa Holy Week. Wa gyapon reklamo si Maria, gidawat niya bisag porting sakita kay pagbuot sa Dios. Kamong manay mga sakit og kanser, kanang sigig pa-dialysis, di na lang ta magsigig reklamo. Ngano man mangutana na lang tas Ginoo, unsa may imong pagbuot Lord, nganong na-cancer man ko, nganong nag-kidney failure man ko, nganong nag-heart failure man ko. Unsa may imong pagbuot, unsaon nako pagtuman ang imong pagbuot. Di kay magsigitag pangdiktar Ginoo, ayuha ko Ginoo, ayuha ko. Nya man Ginoo nya ayuhon ti kaasa man kapadong, adto na sa kasiyawa-yawa. Pangutana usa niya, unsa may imong pagbuot Lord, nganong nikalit malanig stage 4? Nya moingon dayng Ginoo, gusto ko nga see you soon. Nya di ka malipay, ingnon ka sa Ginoo, excited akong makakita nimo diri sa langit. Di ka malipay ana.
Og naa kay stage 4 nga cancer ba, nya inig pangutanan nimo sa Ginoo, nya maingon ning Ginoo, gusto ko nga magkita na ta next week. Saan? Malipay ka dili? Huy, tubag. Ay, nindog na tayo. Atong ipadayag ang atong pagtuo o nya inig abot nato nga nahimong tao mangluhod tagkadiyot. Nagato ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo ni Maria nga Birhen. Mangluhod ta. Mangluhod. Manindog. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa pagkamasinugtanon sa mahal nga Birhen Maria, na tao ang Ginoo. Uban sa masinugtanong kasing-kasing, mudangop kita sa atong panginahanglan og muingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga pinaagi sa mga buhat sa pagpangalagad, ang simbahan mamahimong buhing lawas sa nagpakatao nga Kristo alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanang tao masayod nga nakighiusa si Kristo sa matag usa diha sa iyang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nagsabak makadawat nga nangpon sa bagong kinabuhi nga miturok sa ilang sabakan sama ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Amahan sa nagpakatao nga pulong, dungga ang among mga pagampo nga among gituboy diha sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Yutay lang kini
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dawata ang halad sa imong simbahan sa among paghandom sa iyang sinugdan diha sa pagpakatao sa imong bugtong anak. Magmalipayon unta nga magsaulog kami karon niining sakramento sa iyang gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay gikan sa anghel nga nagpahibalo na dungog sa dakong pagtuo sa Birhen nga ang imong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo magpakatao tipon sa mga tao ug tungod sa mga tao. Ang Birhen nagsabak kaniya sa dakong gugma aron ang kamatuoran nga gisaad ngadto sa mga anak sa Israel matuman ug mahimugso labaw sa tanang gipaabot. Si Kristo ang gilauman sa tanang mga tao, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo.
Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Cordero sa Diyos nga nagawad sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, liguna dinhi sa among kalag, ang mga sakramento sa matuod nga pagtuo, aron kami nga nagaila sa pagkamatuod nga Dios ug matuod nga tao, kaniya nga gipanamkon sa mahal nga Birhen, mahimong takos sa pagdangat sa kalipay nga way katapusan, pinaagi sa gahom sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata.
maluluyon og mapuangurong amahan panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa kasakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Ang Diosnon nga gahom nga mikunsad ni Maria. Apan mahitabo ra ni kun magsigi gitagingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Update sa mga nangahalin sa atong slots as of yesterday, March 24. Sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong mga projects dinhi, ang halin miabot na og 1,600 slots. Dako na. 3,400 na lang ang available. Sa Prudence and Healing slots para sa atong pista nga tag 1,000 ni siya per slot, ang halin miabot na og 370 slots. Pakpak na saan? Ang available na lang 130 slots na lang. Basig di na ni maabutan og weekend, ato na lang tingali ning hangyoong Ginoo, pun-an na lang ni nato aron na daghan pang mahiled, no? Salamat kaayo sa atong mga donors, labi na gyud atong dakong pasalamat sa mga inmates sa atong Bugo City Jail nga mihatag og makatandog kayo nga paghigugma sa ato dinhing parokya. Hinaot unta nga makonbikto mong tanan. Sakto ba pagkasulti ha? Makalaya day mong tanan, no? Makalaya mo sa lawas og sa kalag, pinaagi sa grasyas Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa